holy and synthesized salt. Daghan wa mahibaw unsaon paggamit. Ang gamit sa holy and synthesized salt, kung four corners inyong balay, imo na siyang ibutang dinha, four corners. Pero ayaw ikatag sa sahog ha, kay sakit di siya matumban, kay dagko man eh. Imo lang ibutang sa daplin, nya mutubig man ni siya, maora imo himuon. Kung doon na kay decorative, daghan man ang buho ng decorative, kaning imong backside, usa ra ka buho imong butangan, ayaw tanan. Kung doon na kay kisame or arkoba, manhole, imong butangan sa bligan nimo sa sulod. Unya, ang CR nimo, imong butangan ang iniduro, imong i-flash para mo ato sa ilawom. Unya, kung mukaon mo kananan, ngawa mo kaila, unya, uso palatay gilo din ha. Before ninyo kanon ang pagkaon, inyong butangan og salt. Kay aron mo protect ni siya, mo deliverance man ni nato. Mo protect man ang salt. Kaalam ni Solomon Size Jess, kini mga balang butang, o inyo kining tagdon sa paagi nga balaan. Kamo mismo isipon nga balaan. Kung makakaton kamo nining pagtulon-ana, makahimo kamong pagpanalipod sa inyong kaugalingon sa adlaw sa paghukom. Subot pasabot, makahimo na tog proteksyon ang mga sakramental. Pero dunay proper use of sakramental. Ato nang timanan, mo ni gamit sa salt. Kung mo biyahe mo glayo, onya, ni kalit og lain inyong lawas, kalit mong kaluya, palit mong bottle mineral, inyong butangan og gamay nga salt, mo'y inyong imnon. Samtang nagbiyahe mo, mawa inyong lain nga lawas. So mo ni gamit sa holy and exercise salt.